Pipila ka lugar sa Pilipinas sa Visayas gahapon human ang kusog nga uwan. Sa palibot didto dapit sa Bulkang Kanlaon adunay reports nga naa pa daw lahar. Mobalita si Bril Montalvo. Miatras na lang ang mga motorista sa Central Nautical Highway padulong Mandawi City pasado alas 5 kagahapon sa hapon. Sanglit mitaas na ang baha tungod sa sagunson nga pag-ulan. Nagresulta na kini sa grabing traffic sa dalan sa MC Briones Street sa Barangay Tipolo tungod dili na makaabante ang mga sakyanan. Nabala karon ang mga residente sa tiilan sa Bulkang Kanlaon sa La Castillana, Negros Occidental tungod sa mudflow nga ilang nasaksihan human ang sagunson nga kusog nga pag-ulan kagahapon. Sa pipila ka lugar sab daw nabasa nga simento pa ang midagayday. Tiyempo kini sa talaan sa Fivox nga moabot na sa upat ka mga volcanic quake sa kanlaon sa tibuok adlaw. Nagbuga sa kini og aso padulong sa south ug southeast ug dulan 5,000 nga toniladang asupre. Nagpadayon nga nakataas sa alert level 3 ang naisgutang bulkan. Usa ka adlaw human ang kusog nga ulan sa Metro Cebu. Daghang mga basura sa eksena sa mga baybayon sa Pasig ug Suba. Kasagaran niini gianod gikan sa Guadalupe River. Gianod sab sa tubig sa creek ang usa ka 11 anyos nga dalagita samtang nagapamaligya og mani sa Lamitan City, Basilan. Mutabok unta ang bata kuyog ang iyang higala sa creek dihang nahulog kini sa lalom nga parte sa tubig o gianod kini. Nagpasidaan sab ang otoridad nga likayan usa ang creek ug guman pang mga katubigan sa lugar, ilabi na nga ting-ulan ug taas ang level sa tubig ingon man ang kusog sab nga bulhog niini. Subay niini, gipaniguro sa DSWD nga nakaandam sila sa mga maapektuhang mga residente tungod sa daot nga panahon. Naka-standby na sab ang ilang 3 ka milyon nga food packs ug aling adunay mga maapektuhan niini. Ako si Bril Montalvo para sa One PH.